Ang weather conditions sa tibuok Visayas, Palawan kasamang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati generally fair weather or init na panahon. Gawas ini na mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Ang range of temperature sa may Eastern Visayas 25 to 35 degrees Celsius, sa may Central Visayas 25 to 32 degrees Celsius, na ay forecast maximum heat index na mo range sa 39 to 42 degrees Celsius ug under kini sa extreme caution to danger na category. Na posible ang mga heat stress, heat cramps, heat exhaustion, or prolong atong activity sa gawas directly sa init, posible ang heat stroke. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug keep safe everyone.